Hi guys, good morning. So ngayon guys ay mag-flooring na pod sila ni Alan din sa sala nya. Isugdan na nila pagkalot kay kalutanan man gid siya. So mag-flooring sila karon guys. Naa si Doydoy dane, si Brit, sila tulo. Kay si Papa na lost thread. Gusto si Papa man ni dire. Ko ayaw pagkuade kay aron dili to magkuan kay gusto daw siya mutabang. So dili na ko ipakuan ni Doydoy kay di ra ba gito siya pakapuyo. Mura ra ba gid to siya kuan. Dito siya tanod sa trabaho guys. Nya. Agingon man siya nga wala na kunoy sakit yang tiil. Ginya na ko si Doydoy nga ayaw ko Kay magtabang niya to. Butangan og. Kay? Ha? Nganam day? Okay, na. Sikit na yung kulira ng pagkakuran kang hulog ta, kang ligid ta. Ha? Mabog. Hindi mo yung maligid na na. Pila na ko kapantay ang kaligid na na. Hindi sa maligid. Parso, di mo alam na rin aminin mo babaw pa. Baliputan hagdan ba? Ada na siyang isa kang ang Ayaw. parang paglakaw dili mo largo. Ayaw. Hi guys, good morning. So ngayon guys ay manguha mig nangka kay gusto na mig gulay sa nangka. Dadto ra mig kuan nag-ingon nga agulay. Di mig pagkagulay. Karon kay wala naman tay lakaw. Kay humana among lakaw guys. Ay napade sa Lunes. Nya. Dasan kay nangka. Among nakita pero ang pagkuha. Saman long ikaw katkat. Sa ko nagkapasipan ko. Handa ni nangka guys. Yan sa na ato na dughiton. Kadto kuno sa ubos basi na agad to mubo. Ay nang kadaghan bunga pero habog. Bisad makuhit kay way kuhit. Sa ubos guys basing nay makabot na to. Naagad to pero mura mag buntiakon ay tibakon. Magulay tsag nangka. Kay lami ka og gulay nga nangka. Habog yapon? Habog mangyapon. Kato na lang natulong Kay habog. Ha? Gani habog mangyapon na.
Tigyapon ta na nakakuan kay watay kuhit. Ang sadool kay gitibak. Pilian na nato. Daw dali ra to kalatalong kay lukton. Nag-uli kay ang video pa ko na to ya lula ko ang cellphone. Ay dili fern na. Fern. Nagana daghan pero pati kahabog. Oh, pakiwalay tibak. Ha? Wala pag itibak. Ay, gamay-gamay yun. Gamay makay na. Kani ang tao? Kani yung tao. Pangita tadugit de. Pwede dugit ito yung lamanang. Naaman guys, doolo pero mura magitibak. Simarat na dugit guys. Cuman. Hapit na. Dagan na yun. Na. Bunali ganito da. Bunali. Hapit na, gawin na lang. De, tigbasan mo na to ng tumoy na de. Tumoy na ng kuhit ba? Sabi ako. Para. Ang liki na diya guys, oh. Sudan na guys. Aduh, tulman. Maghumbatag nangka. Guys, ulit nami guys. Nakakuha namig nangka daw na palitan na. Kaya mo ning humbaon. Kaon mo humba nga nangka guys. Dugay rami agkuan nga gutan. Nakalakaw mo na kita. Naka-street ikong lakaw. Merkules, Huwebes, Biyernes, tulog adlaw ginakong lakaw. Aron ginaman tas balay. Daw nagtrabaho pod sila. Atong gulayan og nangka. Karon ganahan sila magtrabaho. Atong humbaan sa nangka. Humba ang tawag dani guys sa Bohol, humba nga nangka.
guys. Ayan po. Recipe for today. For today's video guys. Mas lamig na siya nga malata lang. Pero lamig na siya. Totoo na to ang panakot. So, wala magluto niya. Humingi na pikas. Humingi na niya. Namin nilang guys. Kaya ang atong lamas. Thank you so much, Ma'am, from USA. Dagan kayong salamat sa mga blessing. Mag-share sa mga. Sa tanan-tanan nga nag-share, dagan kayong salamat sa tanan, guys. Og nindot na gid kayo ang atong balay. Salamat kayo, Ma'am, from USA. Nasobrahan ra gid siya kaluwa, guys, no? Pero okay ra. Nasobrahan kaluwag. Nasobrahan kadako. Use mode nang gila. Napahuway pa si Alan guys, kaya alas 12 na niyo. Pa ko nakaluto, kaya naglata pa ko sa humba. Daw ang ilang kinalot diha, diri ra pud gitambak, kay tambakunon man pud ni dinhing kusina. So, ang among lamisa, dinhin na, gawas na. Gawas na siya, guys. Dinhin na may magkaunan. Sibuyas. Hi guys, magluto tag panakot. So, nagluto. Iluto na ang panakot, guys. Ibutahan na nagmantika gamay, nga ilo lang maluto ang panakot. Ito na ilunod ang bulad, guys. Katong tuno lang. Wala sala. Ato na ilunod ang tuno, guys. Ikaduhan nga gata. Ang akong gilata lang iyang primerong gata. Ato na nakabukalong din, guys. Daw ready to cook na din na. Ready to eat, guys. So, lami kayo atong sudan. Nalunod na nato ang kuan, guys, Chinese malunggay. Lami na gid kay siya, no. Pagkasanaon na lang bagyo. Pagkasanaon bagyo. Kani bitong gulay nga nangka. Kanang ngayon nagid siya kanang kon bitaw udto. Kay ginataan man gud na. Okay, dili basta gabi na dili na ko mukaon og ginataan man. Kaya kung tiyan kay mag-alborot. Munang maggata gani ko buntag or udto. Pero gabi na dili na ko maggata. So ato nang tilawan, guys, kung sakto na ba sa lasa. Kanang Chinese malunggay, dali ra maluto. Okay, ano na, gamay ra na yung kinabuhi. Halang-halang, nga unsa ba? Kaya dahil sili labuyo dani, guys. Sana all bagyod, kalami bagyod. So, gitrapuhan na nirelo na atong lamisa. Ready na dahil na para maghukad na ta. Kuhaon na ito ng paa, guys. Mura niya nagdas lami.
Bitaw. Lami gid ang ginataan basta may panlad. Kaya naluto naman, so atong hatdan si Paderder. Luto naman ta guys, so naghukad na dayon ta. Karon ngao na dayon ta. Murag pag yun ang ipon-sipon nga dali ikan di. Ang galing na. Hindi ko, atang... Ano na imo? Sa may lami. Lami yato. Lagi mo na sinay dyan. Wildang. May kita may inahan dahil. Bangko, manuwa bangko. Kulang asin day. Ang. Pag, ingatan. Sinisa. Para magparat pag ayo. Ibali man yung dia. Ada ini kan? Kaya na ko sila. Ito na lang. Kami ni ano dahon. Ito. Ah, sige na ngay. Nani lang pang pisa tanan. Yun, dapat gamay ay. Lagay na yung paundahan. Ano yung magkuha lang? Sili? Hindi pa. Kami din sa pagbiso ba? Pagbiso. Oh, ano mo gusto din eh? Oh, ba? Hilam ba sa paliit ko na? Da? Kaya na yung sa hilam ko tao. Ang luya kay. Hilaw pa na yun. Oh. Wag. Wala kayo naluto ang luya. Hmm? Wala kayo naluto. Kita makautanong lang ka kung walay kos na ta. Okay. Ikat away na, bagatungon ito primero way na. Tignan lang. Binong-binong lang, tungkol na. Pagkatungan man ako, pagkatungan ka sunod. Ganun ko sa ninyo, di ba?
Balon. Sambot ba ni? Pan? Ito natin? Ano dito sa Bimer? Ano na? Natungol ba si Bimer? Eh, ikaw nagkatutong mga tungol eh. Wala kinagkanap ang silikot, boy. Gani. Huwag gani. Apagin siliw. Ayun, may balik na eh. Pili na ako do. Gusto mo halang? Gisaw ninyo? Ang Nakpan sili? isa bitaw. Ayun, balik na. Tinata man. Ito na. Ito na. Papa? Nilay ko sounds. Hindi pwede naglabar lang sa kasada. Basta yung gabi po. Dapat din lang nga din, bungo lang. Yung kanong pa man eh. Ignorante. Ano? Sige natin, kaya sana. Yeah.
man. Ha? Ito. Naway na biya. Ito mo. Nag-uli na. Tulog kayo. Tulog turo, naglibor. Turo, gansag silinto. Turo, ito. Gansag silinto. Sila na naglibor. Gan kayo lang lang ay. Tapos lang nga naglibor. Kapoy pa kayo pagulat. Di, Charis, ginoko ka ba? Alis ko tayo. Bliss ko siya tay. Siminto. Kau gidalan. Butay, siminto yung kabuto. Wag kami. Una-una magisang kita huli kay namayang uyab dito. Bulay, laay kino. Mag-charge ko. Ngano dai dinhi wa ka naka-charge. Wala. Silaw kayo. Di ko na cellphone. Dito kay ngit-ngit yung balay. Pag-abot na, mana sila kaunduar. Big is daily. Grabe, pinadlaw lang. 1,400 yung adlaw nilang lang. Kaya na kasi, kaya malot mo, karon siya na po. Kaya na kasi malot mo, karon siya na po. Pulipuli. Uli na chiche ba? Asa sila si Charis day? Guwapa lagi na kita to ah. Si Tia na, si Tia na. Dili. Kapalo. Gamay lagi ni mo ang tila nito eh. Kadi man ako. Mo, dako kay. Bala ka niya kapoy kayo. Dahil ka lang magbutal. Namin din naman siya nilang Awit, alay-balik pa rin mo. Gamay ko ka no. Mo paligong ganito eh. Bako mo daw. Nabala ka niya. Ano yun doon mo? Ulo ko eh. Kaon. Na maglungag mo kayo na may kanon. Mana ko sila kaon guys. Wala naman ko naglungag sa paniud to kay bahaw mo tong paniud to. Ay, magaling mo din. Manghugas wa, murag garang-garang lagi na. Kay mawasan na lang na kay man na nagsabon. Takot na. Murag lami galing na paminahon no. Ay! Kato na pug tae. Kapitan. Murag tab niyo. Murag arang-arang ginay mong buhat. Ket, dakpa to kit manok ito kay tihon kit. Dakpa ba? Ayaw. Ah, ganina ang tawa ka nag-uli. Uli ko yung Muna diha. alam niyo yung bibilabs ito. Muna kay naman yung big labs. Nawa ba niyo ito na yun? Ano na? Ipalungag na sila kung paano na nandito to. Nandito na, MJ? Ha? MJ, nandito na mo pa? Ha? Na, maglungagin mo diya. Siya mo yung nag-volunteer nga mahugas yung plato pero sinabunan na nanirilo na. Ingatan siya. Maswasan na lang na siya guys. What happened? Awa din na sila nagkita. Asa na si Charis day? So, ya Lola. Mabali dito. Soba na. Lupa sila Tia. Kau bantay ni. Si Quinta ni tiya kada. Sako. Okay. Gitu na gini. Si Quinta yung taga-sako te. Ha? Quinta taga-sako. 50 kada sako daw. Tunggu na MJ. Kau nagbato kay. Na. No. May pa ikaw tigwa di. Ikaw tigbutang na. So, man si Manning nga mura, magkaulit, butang na. Gi. Hindi sa kunood, eh. Pero masa na doy. Imo masa nagpaspasan na nga. Tamputitoy na ba kayo na doy?
Lampas. Pasingot sana siya dana guys. Ako gahapon naglampas ko lang. Ay itong mga adlaw. Ora nag-oras lang. Log na ako agi. Ikaw, naghapon na. Maghapon, isa ra ka dupa. Wala man, siya tayo, init tayo. Tayo ang init eh. Sa ikot ka ito pa. Isa ka duwag. Uy, asa ka nagwagi. Dito naman. Dagan na init lang. Ikot, ikot. Puwa lang na ni Riluna. Hindi ko aglampas kaya nagwan mo ganyan. Nagtambak. Nagwan sa'yo ka. Dakpara ko itong manok Gio. Kay ihaw na to G. MJ. Ganun sa akin. Nagsulod na sa kalat G. Ano? Takpo na kuha. Dakpa. Dakpa lagi. Ano na? Ano ba yung iwa? sus. Takpo na. Ba't kay para matay lang? Ayaw, dakpa yun. Hindi ka hindi nga yun. Ay, pagkapaka dakpara. Kasi na ko bali na pagit na. Kit bayot ko no ka kit. Asa ko na kit eh. Bayot yarn. Hindi na. Pagod ka mo. Baba sa di gabi. Piling plus yarn. Gitag pa ako ng account. Ay, pag binayot. Kit kay. Ah, mananibutang day. Kulatahon gigani kuan. Rolliams. Sila ka butang. Sila ka butang. Sila ka butang. Yaw, kibugat kay na. Mabugto na na imong ugat. Pila-pila ka sa ako dahil doy. Maybe. Maybe, ang ba to? Kirik lang. Dako kay na siya kadlawan. Nagtuo ka. Apoy dari luna. Bukat kina. Kung gusto ang pinapulan na, rani mo na ako. Butang yung balas. Puyo. Pamantuwa ka itong dani. Ikaw pagkibakon. Nagdaog mo na. Ginawa? Puyo kay hubakon ka. Asa na ng bugat. Dito ganyan na siminto. Dito bukat. Ay sos. Ako ikaw, kadaog. Unsa? Ako ikaw, kadaog. Kadaog gani ko. Sige lagi, be. Patong uno na niya ket ko. Dapi lang simi. Balasog mo. Kadaog ba na siya? Hindi ka kadaog. Hindi na istorya. Di mo sila ba gabi? Feeling close, ay. Ngaya mo ay na guys. Mapagumang ko na ni Rolliams. Ay. Yan, may kadaogan ng bayot. Sopan pa na. Sopan pa na, hindi ka kadaogan na. Tuwa ka sila ba? Sila, ka magdali. May pagkon ko na lang kuan me. Gamiton pa na lang mo. Hindi kita. Ito niyo, tugtog ko. Ay, trabahan di ka. Bata. Ano, nailog ko. Oh, nailog lang. Sweetie daw. Ulo naman na. Kusa. Walo? Ako masagig ba na? Kasi na, lang. Sige na ito ba ito? Ano na? So, sikat sige no? Ako ng pala. Ay, bundakan nga kanya na to ah. Lolo, wala na kusog guys. Sala na floringan na gitanan guys. Electric panan na ni Alan kay gabi naman na human niya. Yang electric panan kay aron dali mauga.
So, nindot na ang atong sala. Nagproringan na. Nara ang update tanan, ma'am, from USA. Daghan kayong salamat sa mga blessing yung mag-share sa amua. Daghan kayong salamat, ma'am. Nindot na gid kayo siya, guys. Proringan na tanan. So, kana diya, pinisingan pa na diya nila ni Alan. Ginahinay na si Alan og kuan masa. Sayo pa man sayo kayong burn out karon guys alas 8. So thank you so much ma'am from USA sa mga blessing. Daghan kayo salamat ma'am. Nagit siya guys. Daghan kayong salamat sa tanan guys. Lalo na gyud sa mag-share ng mga blessing sa akong balay. Daghan kayong salamat. Mao ni ang update karon sa atong kuan guys sa nahuman nga trabaho nila gahapon. Daghan kayong salamat sa tanan, Ate Giselo, Ma'am Pinay Beauty, Ate California, Ma'am from USA. Daghan kayong salamat sa inyong pag kuan ni sa akong balay sponsor. Daghan kayong salamat sa inyong tanan-tanan, sa mga silent viewers, sa mga solid supporter, o sa tanan-tanan nga nag-share ng blessing. Daghan kayong salamat ninyong tanan guys.